kaninyong tanan, maayong buntag. Gikuha ni Jesus ang usa ka bata o iyang gipatindog sa ilang atubangan o iyang gikugos ang bata og miingon, ang modawat sa usa ka bata ingon niini sa akong ngalan, modawat usab kanako ug sa nagpadala kanako. Ngano man kaha nga ang atong Ginoong Hesus mitandi man sa usa ka bata diha sa iyang paghulagway sa mga kinaiya sa mga tao nga dunay posibilidad nga makapuyo o makasud sa gingharian sa langit. Nganong ingon Maginoo, gawas kung kamo mahisama sa mga bata, di mo kasud sa gingharian sa langit, sa laing asoy sa Ebanghelyo. Samay naa sa bata. Kamong nanggidag mga bata, no na Brad Willie o guban pa dinhi, mga apo ninyo, mga anak. Tanawan ninyo nang naong si mga bata ron, mga bata nga nanimpa. Tanawag usa inyong mahuna-hunaan. Muyon tingali mo naaraduha joy dahaan ni pader. Posibleng mao ni makadato na ho o mao pa ni makaut-ut na ho. Pero sa Ebanghelyo karon, ngano man nga iyong gakuha ga Ginoong bata, no? Sa Ebanghelyo kadungog mo, galalis sa mga apostoles, ang ilang giawayan kinsay dako nila, kinsay sikat, kinsay halangdon. Ingon bitaw dinhi og nangutana si Jesus, sama inyong gilalisan. Wa sila maningog kayang ilang gilalisan kabahin magkung kinsay labing dako nila. Moto pagkaamgo sa Ginoo galalis ay sila kisay dako kisay labaw, gakuha si jagbata. Gipatindog sa atubangan. Tag-ingan ninyo ni mga bata. Kay mauni ang naghupot sa mga kinaiha sa gingharian sa langit. Saman da inaa sa bata. Waman mo yun na Ginoong Hesus, gawas ko mahisama kamo sa mga senior citizen. Di mo malangit. Gawas ko mahisama kamo sa mga pare. Di mo malangit. Ang yang giingon, bata. Duha ka kinaiya sa mga bata, mga igsuon, nga diin makapamalandong kita o makatag-ing kita diha sa tong kinabuhi. Primero, obserbahin ninyo ang mga bata. Ang mga bata, hinlo, limpyo, o kasing-kasing. Kabantay mo sa mga bata, mga ingon aning, di pa kadyo butan, or bago pang nabutan, damo pa na ipagdumot, no? Hinlo na ilang kasing-kasing, di pa ning ato nga daghana, nakagsud na nga mga bulingit, ito kasing-kasing, kitang nanagko na. Tanawa ng bata, kuha ipaniging na no sa kabata, gadua-dua kinta ng bata, lunggubar rago na ijan duwaan, trak-trak pananglitan, tamak-tamaki, balii og ligid. Magligid-ligid na, maghilak-hilak na, magsagit-sagit na, inighuman, maghawid-hawid na po na sa imong paan. Kabantay mo, ana? Muhilak na tinuod, magligid-ligid na, magsagit-sagit na, inighuman mo, amigo na po nimo. Makalimot siya nga imo diyang gilunggubag, duwaan, gibalian og ligid, ay diyang trak-trak. Ano man sila pagdumot, limpyo, ilang kasing-kasing. Diyan mo pa sila kasina. Hindi kita mga dagko na kaya di naman limpyo atong kasing-kasing. Masina naman ta. Pananglitan. Atong igsilingan, pananglitan, o ga-order, nagbas, nga 5 ka kubiko. O ga-order na pog choker. Ga-order na pog kabilyak, kabuhio na po ta Ginoo ko. Ga-improve na pog bayhon silingan. Maglagot na po ta nganong nalami na isang bahay. Masungot na po ta. Mahagbong po dyan isang panday, makuruntihan po dyan isang elektrisyan, no? Mahugaw na po na itong kasing-kasing, kay nasina naman ta. Ingon na ba San Agustin, envy is sorrow over other people's good fortune and joy over other people's misfortune. Ang kasina ko no, kanada ko nung malipay ka sa kapakyasan sa ubang mga tao. Pero mag-uol kag magmalampuson sila
sa ilang kinabuhi. Pananglitan, unsa may timailhag na sina ang tao. Balitaan kita kag uy nakapitan na rabas barko agbana ni kuan mare. Panuway po naman man na nakapitan mahagbong po ta natong barko. Sunguta po nang di man ganin natig simba, di ganin natig pamisa. Magharbor na kag mga kasina. Na balitaan kag pikas nga balita. Mayon kita og uy si kuan ra ba sus Ginoo atong kauban kani adto na sakit ra bag breast cancer, gihubagag suso, stage 4. Diya magsayaw-sayaw bitaw kas kalipay kana hubag pa more. No? Maunay kasina, no? Kamalipay kag gidimalas na ubang mga tao una magguol ka og sila nagmalampuson. Hugaw ning kasing-kasing og dako na. Kaya daghan nagsud ang mga pagbati nga gitiner diha sa atong kinabuhi. Pero ang bata limpyo o kasing-kasing. Hinlog kasing-kasing. Mabitaw nga dahiyog to sa pagka Dios atong Ginoong Hesukristo nga gihulagway og bata. Saman, Santo Niño, no? Yan mo tanaw bitaw ta na imahe ni Santo Niño, Dios nog bata, makita nimo ang kainosente. Ang kainosente sa usa ka bata nga wa makorrupted. Wa mahugawi ang iyang kaugalingon, lawas o kalag. Mo bitaw nga popular nga debosyo nato ang Santo Niño tungod sa iyang pagkabata. Sa una gani dito sa Cebu, seminarista pa mi, mangutana tong mga taga Cebu nga among apuyan masabadog magpastoral work mi. May taga-asa day mo brad, taga Bohol mi. Ah, taga Bohol day mo kana ra ba si Santo Niño kay taga Bohol. Yung taga Bohol man, tagahagna Bohol kuno na Santo Niño. Ya ngano man tungod ay kuno sa ijang imahen di ba naman ay lingin gigunitan jaga ingon ana. Ang bot ni kuno ipasabot na mato sa ilang joke, kalamay tag 20 no. Namligja dai kuno Santo Niño kalamay 20 pamputoy kalamay sa una no. Karon mahal naman. Bata hinlo o kasing-kasing. Kami gani sa una mo tuo mog madre grade 5, grade 6 mi sa among baryo sa Angilan, sa Antikira. Grade 5, grade 6 mi hantod first year high school. Mga silingan, bajig laki, mga igagaw, mangambak, miglina og sapa. Manggihubo pa mi. Bajig laki. Mambak mi tong linaw atong sapa, atong suba, manggihubo. Why dautang huna-huna. Why Malaysia. Ngano man mga bata man. Pero kamo pangambak mo atong usa ka cluster mangambak mo manggihubo wa kay mo sulirap nga kalimutaw no ngano man lain naman atong hunahuna corrupted na atong hunahuna pero ang bata limpyo kasing-kasing mao da ingon ang Ginoo pagpahisama kamo sa mga bata. Ikaduha nga kinaiya nga din gipahinumduman kita sa ebanghelyo karon kabahin sa pagpaubos sama sa usa ka bata. Ang bata masaligon kanunay sa iyang ginikanan. Kabantay mog bata ngani. Ang bata wa pa man ay gahos, lubay pa na sila glawas. Wa pa igong kusog nga ikasarang natong mga dagko. Mga bata, musalig radyo na sa ilahang ginikanan kanunay. Wa pa gunay kapanginabuhian. Wa pa sila igong kusog nga makabarog sa ilang kaugalingon. To kay huyang pang ilang lawas o linghod pa ang ilang mga panghuna-huna. Ug tungod kay bata pa man sila, gasalig sila kanunay sa ilang ginikanan. Atubangan po sa Ginoo, murara po tag mga bata. Wa tay igong kusog, wa tay igong gahom nga ikasarang o ikatupong sa iyang kahalangdon. Way gahos ning atong kinabuhi. Mura tag mga bata nga gapakiluoy kanunay sa kusog nga gihatag sa atong mga ginikanan. Atubangan sa Dios mura po tag mga bata. Mao bitaw na nay panultihon nga giingon, nothing is ours except our sinfulness. Nothing is ours except our sinfulness. Ang ato ra gyud kuno nga makaingon tag ato kay mo mugunsa, kini ra gyud atong pagkamakasasa. Mao ra nay ato. Mo nga watay sarang nga ikatupong sa Ginoo. Manghambog ang tao usahay nga daghan siya kwarta,
sa Ginoo man na. Usahay matintal ang tao sa pagpanghambog nga daghan siyag yuta, daghan siyag basakan, daghan siyag apartment nga gipaabangan, dakog sod yang ATM sa Ginoo man na. Di man na ato. Bisan ang atong kinabuhi, dili na ato. Gipiyal ka na sa Ginoo nato. Samay ato, kinirag yung atong pagkamakasasaha. Nothing is ours except our sinfulness. Mga agad paunta nga kanunay ta magasalig sa panabang sa langit ug sa kaluoy sa Ginoo. Murag mga batang gagmay nga kasigig tawag og mama, tatay, nanay, mami, daddy. Mauna ang kinaiya sa usa ka bata. Samay atong kasaligan sa kinabuhi, wala. Usa sa pinakapaborito nako nga imahen, Marian image kining hulagway sa mahal nga birhen inahan sa kanunay panabang. Tan-awa ra gud ninyo. Nindot pa inig mga symbolism. Our Mother of Perpetual Help. Kabantay mo sa batang Hesus, hinggakos murag hingdangop sa iyang inahan ni Mama Mary nga murag siyag nalisang. Kabantay mo? Murag siyag nahadlok. Nga naman, kita man siya nga nahi anghel nga gadag lansang o gada o cross. Mao bitaw na nasa lipdan man na sa dekorasyon nga buhak. Kabantay mo sa picture sa inahan sa kanunay panabang, ang bata usara ka sinilas ang naa. Tanawa ra gud ninyo sa injo muli mo. Usara ka sinilas ang naa. Unsa may simbolism ana? To kay gadagan ang Ginoo kay nahadlok siya nga nailansang og cross, higapalaban sa iyang mama, nahibilin ang pikas ng sinilas. Mo may meaning ana nga imahen. Tingali pa mo kay bao ana. Usara na ka sinilas, pikas. Hingdangop siya sa iyang mama. Mo bito ng Our Lady of Perpetual Help, Our Mother of Perpetual Help. Mao po na ang kinaiya og usa ka bata. Kanunay ang bata nga hingdangop sa amahan. Kay watay lain nga kasandigan sa kinabuhi. Magsalig ta usahay nga brighta. Wa mahinungda na madugay. Angu-anguhon ta. Kisa pa ba'y mo tanaw na itong gradog, kisa ba'y mo tanaw na itong pagkamanya cum laude, summa cum laude, sa panahon nga di na ganita hapit kaila sa itong kaugalingon. Ingana ang kinabuhi. Di bitaw to'y magtiadson niya. Nag-uol sila pag-adso kay Jamo sila'y anak. 8 na sila katuig nga gaipon. Unya, ingon agbanaday paita puning watay anak, watay buhusan sa itong mga paningkamot. Paningkamot day ba nga makaanak ka ta, paningkamot nga mabuntis ka, pisag usa na lang kabo, karon na tay binlan sa itong kabilin o sa atong mga hinaguan. Motong sabot sila, sige, paningkamot og imo, paningkamot pagod ako. Ang bana, kapuliki siya, kaon siya kabog, kaog bakase, kaog kujag, akilaw, kwaknet. Kay aron lagi mahambon, kay aron makaanak sila. Agasawa pod, kamulo po siya tumar og koy herbal capsule, haplas og shen herbal oil, o niya, bangil-bangil og unlan, kay aron lagi mabuntis. So, after 8 years, nabuntis yung asawa. Lipay kay bana. Yes, amahan nagyog ko, dede ko baog, dede ko impotent, dede ko inutil, kay sunod ng anak akong asawa, kay sunod-sunod og kabuntis ang asawa. Motong mag-cluster meeting o mag-meeting sila na yung mga testimony mo. Testimony ang bana nga, maayo gyud ang Ginoo nako kay daghang kog anak, di gyud ko inutil. Maglagot may isang asawa kay sige balik-balik. Iyo isang asawa, hilom diha, wa pa katabangi anay mo kumpare, baw kalugos pagkagusa. No? Mao na usahay, no? Manghambog ang tao pag himan-himan pa, dili day ato ang atong gipanghambog. Kinaiya sa usa ka bata. Wa mo ingon ang Ginoo nga mahimot ang bata-bataon. Lahi man ang bata-bataon og pagpakabata. Kanang bata-bataon kana mamisag dako na mangihi og banig. Mao man ay bata-bataon. Kanang dako na magsigi gapog ungos-ungos, sige gihapog og binata. Ang giingon sa Ginoo, childlike simplicity, dili childish ways. Mao nga sa Ebanghelyo karon gipahinumduman kita gakuha Ginoo og bata. O gusto kita nga mahimong halangdon, mahimong dako og labaw sa tanan mahisod sa langit pagpakasama sa usa ka bata.
Unya unsa may kinaiya sa bata duha ka buok sa akong giingon, limpyo o kasing-kasing. Agad paunta nga kita, limpyo po kasing-kasing. Di ta magtiner og dili maayo nga mga pagbati. Og ikaduha, ang usa ka bata masaligon sa iyang ginikanan. Katapusang istorya day usa ka bata nangayo og bisikleta sa iyahang mama. Ngayon mama, why ikapalit og bisikleta dong kay pobre ta, siguroon natog bugas. Di man sa palitan niya kay panahon o ngarong COVID, lami man na magsigig bike. Suya ag bata kay si Saray, why bisikleta sa mga classmate. Motong inighuman, wa man sa tagaig bike, buntag og hapon sa una padung eskwela, hapit siya simbahan, singgit siya sa Porta Mayor. Ginoo, tagaig og bike. Nya uli na po siya itong eskwelahan. Ini kahapon padung mauli kag eskwelahan, padung uli sa ila hapit simbahan. Ginoo, tagaig og bike. Kabantay ito tighinlo simbahan, isang gi sumbong sa pari. Father, nalagi bata sige pangadjog bike, nangadjog sige noog bike. Na ingon pug pari, tihik mo pug pari, ingon ag pari, Ginoo magagi pangadjoan, Ginoo pahataga. Adjaw ko, no. Mga human ug sa kasimana, wa na mo balik ag bata din natinga sila. Sara mo tog bata nga nangadjog bike. Wa sige palitan na tog bike, kitagaan na tog bike sa Ginoo. Pero pagtanaw nila dito sa altar sa simbahan sa retablo, nawa na dito ag hulagway sa ilang patrona ang Birhen del Carmen. Ingana kita bang wanay sword. Tinga sila, hala, sara mga itong Birhen karaan nga maor ba itong pistahan, kay padung naman sila magpista, ilang gisubay patay. Ag suspek ani katong bata nga kada adlaw muanhi dinhi. Dito sa tiilan kita sa Birhen nga nawa na diya may suwat. Pag-abli nila kay suwat man sa bata, ilang gibasa. Ingon magsuwat sa bata, Ginoo, o gusto pa ka makakitang buhi sa imong inahan, tagai kog bike, no? Kidnap o ransom daya. Di din mo ko tagaag bike, kawaton tanaw ni imong nanay, no? Ingana ang sa kabata, makalingaw, pero yano o kinabuhi, putli o kasing-kasing. Agad pa unta nga kitang tanan, mahisama sa kinaiya sa mga bata.